Sa imong pagpamati sa mga mensahe gikan sa pulong sa Ginoo. Hallelujah, tagai kini dako kayong panahon, usa kini ka bilinhong butang nga ikaw dako makadungog sa mga pulong sa Dios tungod kay kining pulong sa Ginoo, mga kaigsunan. Hallelujah, buot kini nga mohatag kanimo og maayong giya sa imong kinabuhi samtang niya ikaw sa kalibutan nga atong gipuy-an. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo tagtaas kabuntagon. Hallelujah. Sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, mga kaigsunan. Angay nato nga tagaan og panahon ang atong Ginoo sa atong pagpangalagad tungod kay pinaagi sa grasya sa Dios. Hallelujah. Nakabaton kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat sa Ginoo tagtaas kabuntagon, igsoon, sa imuhang pagpatalingkod. Ug wala na lain, mga kaigsunan, nga mulabaw pa niining mga orasa sa imong kinabuhi, igsoon, samtang nakaabot ka ining adlaw, mga kaigsunan, pasalamati ang Ginoo. Daghan karon mga ni Kristo kanimo pinaagi siyang kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo. Salamat sa Ginoo taknas kabuntagon, mga kaigsunan, sa iyang mga pagtulunan. Busa ni taknas kabuntagon, hallelujah, sa imo karon nga napahimutangan, ayaw kalimti nga ang Dios buhi. Ayaw kalimti nga ang Dios, hallelujah, nagahatag kanimo niini kinabuhi. Hinumdumi, mga kaigsunan, nga kining maong pagtulunan, hallelujah, wala kini buag gikan sa mga libro, hallelujah, sa mga pagtuo, mga eskwelahan, apan gipupo kini gikan sa libro, hallelujah, nga espirituhanon nga maong Biblia. Ang Biblia lamang nga nagasugilon kanato nini, busa angay nga kita malipay nga dunay Biblia nga atong pagabasahon. Kay kung kita makabasa sa pulong sa Ginoo, praise the Lord, dalaygon ang ngalan sa Dios, hallelujah, sa iyang mga pulong og diha kaniya lamang, hallelujah, ang atong kalipay. Ang kalipay nga gihatag sa Dios kanato, dili gayud kini matud pa mapalit og dili kini nato makaplagan sa kalibutan, apan nakaplagan kini nato gikan sa pulong sa Ginoo tungod kay ang Biblia mao lamang ang libro sa mga libro og naghatag kanato og dugang giya sa atong kinabuhi aron makasibay kita sa insaktong dalan paingon ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan uban kang Kristo nga atong Ginoo. Hallelujah, dalaygon ngalan sa Ginoo nintaknas kabuntagon. Praise the Lord, hallelujah. O nintaknas kabuntagon, mga kaigsunan, padayon ko, hallelujah, sa pag-awhag sa mga kaigsunan dina tagsa-tagsa ka mga dapit din sila gipahimutan o ang ilahang pagpahimutan kini usa ka dako kayo nga mapuslanon alang kaniya tungod kay ang pagtuon-an niyang.